Praise the Lord. Maayong buntag sa tanang kamisyon. Napo ko diri sa bukid. So, mga kaigsunan karon is October 1. First day of month of October. Well, tuguti ko nga mo share nimo. Kung gusto ka maminaw, palihog ko og human ani atong video. Buot ko mo dasig nimo. Wala ko kabalo kung ikaw karon naabakas pagpanginanglan. Wa ko na side karon kung naabakas balatian. Gusto kag milagro kayuhan. Naabaka karon sa kahimtang nga naglibog ka. Naabaka karon sa kahimtang nga krisis kayo ka. Pero makaigsunan sa kabutang atong pasalamatan ng Dios nga buhi ta. Usana sa dakong gasa nga gikan sa Dios nga buhi ta. Naay paglaom ang tao. Dili kalikayan makaigsunan nga ang matag usa nato naay nagkalain-laing suliran, mga pagsulay. Dunay mga sitwasyon nga usay dili nimo damhon nga panghitabo. Mga sirkumstansya nga usay pwedeng makaluya sa tao. Pero makaigsunan bot kumudasig nimo nga walay natago sa Dios, tanan nato nga mga gitinguha gipangandoy. Tanan gusto sa tong kinabuhi. Una ang Dios nasayod ana. Mas labaw ang Dios nga nasayod. Ug labaw sa tanan, siya nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Wala isay planong maot nato. Wala isay planong nga dili nindot para nato. Ang tao lang usahay nga nay mga planong di maayo. Kung naa po kay plano nga maayo pero sa gula nimo og di pud maayo, wa gyapon kay mahimo. Pero unsa ba ang pinakamaayong butang buhaton nato? Ako mo dasig nimo nga tuoy nga dunay Dios nga nagmahal natong tanan. Regardless ni sa atong races, regardless ni sa atong denomination, tanang tao gihigugma sa Dios. Kaya ang Bible nagsulti nga gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan. Ug tungod niya nagihatag ang bugtong anak nga sa Jesus, ang tanan mo tuo di malaglag apan may kinabuhing walay katapusan. Na hinumdumi makaigsunan nga gihigugma sa Dios ang tanan kita. So kung tungod kay gihigugmatan niya, meaning doon ay siya planong nindot. So ako mo dasig nimo kung nakakaroon sa sitwasyon nga dili nindot paminaw nimo, dili nindot sa tanaw nimo. Ako mo dasig nimo nga karon nga panahon tutuki ang Dios. Posible nga gitugot na sa Ginoo kay nalimot na kas Ginoo. Posible nga gitugot na sa Ginoo kay wa na kay may relasyon sa Ginoo. Posible nga gitugot na sa Ginoo tungod kay mo na gina wala ka nagtagad sa pagsimba ug pag-alagad sa Dios. So ang matag circumstance nga gitugot sa Ginoo naituyo ang Dios. Posible nga gusto ang Ginoo nga mo realign ka sa Ginoo siyang kamubuton. Karon ang panahon nga mohatag ta og saktong oras sa Dios. Posible nga wa na kay ampo. Posible nga perminti na lang kasuko o kasakit. Perminti lang pagdumot, kalaay ang naa sa imong kasingkas. So makaigsoon ako mo dasig nimo nga i-commit sa Dios imong problema karon. Ang Bible nagsulti nga cast all your cares upon Him because He cares for you. Ang Dios na ikahangawa nato. Ang Dios nagtagad sa nato. So ako mo dasig nimo nga karon ang panahon mo tawag ka sa ngalan ni Jesus. Ang Bible nagsulti nga bulahan silang nagtawag sa ngalan sa Ginoo. So ampo sa Ginoo. Adto kasi mong kwarto pwede ka muluhod. Seryosuha ang pagtawag sa Ginoo. Seryosuha ang pagpangita sa presensya sa Ginoo. Ang prinsipyo sa Ginoo unahon lang siya ug ang iyang pagkamatarong kay idugang sa Ginoo ang tanan. Makaigsunan kani imong sitwasyon karon, posible nga naay lesson si Lord. Mahimo nimo ng stepping stone sa imong kinabuhi for something good sa unahan sa imong kinabuhi. Dunay nindot nga mga butang sa unahan. Gusto sa Ginoo mo ilibit ka, gusto sa Ginoo mo increase ka. Gusto sa Ginoo i-promote ka. So ikso ni gala nining kabuntagon akomodasig nimo. Pahinumduman ta ka nga gihigugma ka sa Ginoo na say planong nindot nimo. Karon ang panahon nga isitol nimo imong kasing-kasing. Mopasaylo ka sa mga tawo na kasala nimo. Higugmaon nimo imong isig ka tawo. Magmahinatagon ka. Mohatag kag panahon sa Ginoo. Moampo ka, magbasa ka siyang pulong. Mo na pinakamaayong butang nga buhaton nato makaigsunan. Siya ang Dios sa tanang pagkamatarong. Busa karon panahon na ato ihatag atong kasing-kasing sa Ginoo, atong oras panahon sa Ginoo. Kaya ang Dios andam siyang mutubag, mo panalangin, mohatag breakthrough sa atong kinabuhi. So salamat sa pagpaminaw, dalaygon ang Dios og i-share atong video
Og salamat dalay ko ng Dios. Bye-bye.